May gabi kata nako kataan ba sa isa ka CFD ba nga si sana sige bula-bulang baba yan sigang mata si kuan si sino si RG Orulan sino ting sukuan niya kay giinan lagi daw sa kawan giinan siya og kanang bakakon nya karon kay insa ano usab ni mga protestante mga sulpot no. Ako may inon kining bakakon nga namo kay ebidensya kay pakita. Mo na yung palaban ebidensya. Karon na po tayo ipakita nga ebidensya nga nakasulat dito mismo sa ebidensya nga si Constantine. Di ba? Si Constantine ang nagpalapnag sa Roman Catholic og siya naghingalan ana nga nag-legalize sa kanang Roman Catholic siya nga nagparambo. Hindi po silang mutuo. Ang iladyo mo gusto mutuan niya nagod na siya ebidensya niya. Ang katong protestante daw wala daw ebidensya. Ano wala man tay ebidensya nga kaklaro-klaro diha. Sa tinuod nga kasaysayan, abi mo gud ninyo no, ang tinuod nga kasaysayan wala diha sa encyclopedia o sa Google. Karon na po yung AI nga super bago basing sa AI na po sila musandig. So makita nimo nga mingon sila nga ang mga protestante wala ebidensya. Mas lig-on kayo ang atong ebidensya sa Matthew chapter 16 verse 18. Nga dili gud ang kanang Roman Catholic kagitukod ni Kristo. Klaro kay daw mabasa ang Roman Catholic mo na atong ebidensya. Ato ning tagdon ning nagpatagad nga sulpot nga si Mr. or Pastoy Leones kay kita man ko ni one of their videos. Tawag ini nga nagwali-wali ni pulpito sa ilaha gitawag og sekta. Unya bali 5 minutes ning video pero ako alang giputol-putol kay para ato ang mahatagan ang tubag ang mga puntos nga iyahang gipresent. And at the same time nagkatawa ko kay pag nakainuman samtang tawag ay nag-istorya mo mag pinaggaray ang tawag ining tingog. So basig nakamamam ba. Okay, sige to bago na ko ning argumento sa tong higala. Ingon pa niya nasuko daw kuno ko. Kay nisulti daw kuno ko nga nang masuko man yung mga sulpot nga tawag ini naamag ko ebidensya. Mr. Leones og kini sa mga sulpot nga anak atong mga amigo wala sa bokabularyo ni Argesino labi nagmagisgot og tawag ining pagtuo nga masuko kaya akong prinsipyo ang unang masuko pilde. So kanang inyong una-una nga nasuko ko nagkatawa lang ko ninyo hunghong pa lang na akong baga. Ikaduha nga tawag ining punto ingon pa niya nga dapat daw kuno sila ebidensya nya ako daw kuno nagsalig daw kuno ko sa ebidensya. Natural lamang nga magsalig jud ko sa ebidensya nga naman kay dili man pwede nga manulti ka, mamulong ka mo interpret kag usa ka butang or sa nakasulat sa balaan kasulatan nga wala kay ebidensya. Kay mahimo kang katawanan, di ba? Mahimo kang kingkoy sa argumento kung magsigi kag putak, magsigi kag ngak-ngak wala kay bisag usa nga gipresent nga ebidensya pagpamatuod nga tamang imong interpretation or pagpabarog sa imong argumento. Nabi panultihon nga contra factum non valid argumentum nga ang pamahayag dili ganina musandig sa mga ebidensya or mo kontra ganina sa mga ebidensya kanang klaseng mo ang pamahayag dili na tinuod. Wala kinahanglan jud ko magsalig og ebidensya. So karon ang mga ebidensya nga akong gigamit syempre kanang mga factual and non-sectarian books. Buti pasabot dili siya or wala sa gidapigan nga mga pundok or wala sa giproduce or gipublish sa usa ka particular nga mga pundok. So buti pasabot neutral siya. So mo nang mudawat ka man og sa dili tungod kay facts siya, tungod kay tawag ining gipublish siya sa mga neutral kaning mga publishers. And at the same time syempre kay facts good, di ba? Normal gyud lang nga muto ang mga tao ilabi nagkatong mga nang eskwela sa elementarya, high school, college, ug even pa sa mga postgraduate studies, di ba? So ingon ana So mo na ako ang mga basis. Ang dili lang mudawat ana kadtong mga tao ba nga ambot siguro basig pag-eskwela kani adto, ni eskwela sulod sa eskwelahan
ang ilang papel ilang gikaon, ang tinta sa ilang bulpen ilang gisupsop. Ano man, di na mo tuog libros kasi sayang. Pagkabangaga bagod. Bangag jud kayo, liman ka, di na sila mo tuog libros kayo sayang, kaya ang ilang gituuhan kanang naalang sa ilang pangunahon or imagination. Nagbasa-basa og Biblia niya pagkahuman. Walay tawag ining tama nga pamaagi sa interpretation. So, Ginoo ko in town. Nya unsay basis sa interpretation, walay mabasa. Ikatulo nga tawag ini nga punting mo pananapo do sa log kuno sila ebidensya. Usa do ebidensya nila? Ang ebidensya daw nila kasi Constantine daw mao daw ang nagpalapnag ug naglegalize sa Roman Catholic. So buti pa sabot kung gilegalize si Constantino, kung gipalapnag Constantino. So therefore, before Constantine ana, di lang kalapdag tungod kay wala man na convert ang emperador. So buti pa sabot kanang naas yung pangunahon lang ang simbahang Katoliko nagsugod na ni Constantino naa na sa inyong bakbadaan. Na ang simbahang Katolika before Constantine naa na. Mo bitaw gilegalize kay kaniadto legal, illegal rather. Mo nang gilegalize kay kaniadto illegal. Mo ni mga tawhan na ba kanang bitaw matag argumento ba nga wa mo tay ka common sense, puro lang common one sense ba. Pagbasa lagi mong ebidensya, ayaw mo pag-drawing og istorya. Kay mahulog nga minarites ra ng inyo ba? Di ba? Pananawan ng mga libros kasi sayan. Ang simbahang Katolika before Constantine naana mga santo papa nag-exist before Constantine. So therefore dili si Constantine ang originator, founder or establisher sa simbahang Katolika. Pag-provide mong ebidensya nga si Constantino ang tawag ining founder sa Iglesia Katolika. Di ba? Pag-provide mo, di ba mo ka-provide? Puro lang mo tawag ining kuan, puro lang mo istorya ba? Nya unsalo ko no ebidensya daw nila. Dalawa ang ebidensya daw niya ang St. Matthew chapter 16 verse 18 kay wala ko di mabasa Roman Catholic so Ginoo ko it is a fallacy of silence. Diya palang daan. Kung kinsa may membro aning tawag ining tawana tudloin ninyo luhi ka. Tudloin ninyo luhi ka, tudloin ninyo logic ba? Ngano man kini inyong pastor may logic eh. Wala logic. Di daw kuno sila mo to, kaya wala ko di mabasa. Aswa pa nagtudlo si Kristo na kuno, bi. Nga ayaw di tuuhan kung di mabasa. Sige daw. Ayaw mo paggamit og kuan na, ayaw mo paggamit og tawag anang kahulugan ha. Tagay ko ninyo babasa sa Biblia letra por letra sama sa inyong gipangita karon nga kung dili mabasa di tinuod. O again, kanang argumentuha, ako ginabalik-balik always, dili na magamit sa hawanan sa katarungan. Dili na magamit. Nga naman, ni aligar kag usa ka tao, ningon ka nga, kana, imong argumento sayop na, unsay mong ebidensya, dili mabasa. O ya, sa gigamit nga seta, St. Matthew chapter 16 verse 18, ingon si Kristo, et forte inferi non prevalibunt adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Wa ni mawa ng simbana. Wala ni mabungkag ng simbana. Ang question, asa na karon ng simbana? Imposible nagkamo. Ngano man gikan ng inyong pundok sakit ra ba mo kanang usa na masukwa ra mo inog sulpot mo. Sulpot ra magyud mo. Mura mo kuhong ba nga niguwa lang tungos lipak. So asa na karon? Mabitaw mo gamit og kasaysayan ngano man sa hinungdan sa paghatag og pruweba nga kining moong iglesia existido from the 1st century AD until now. Mao na reason nganong mo gamit tag history. Napay inyong tawag ining chismis aning atong amigong pastoy. Sumala pa niya wala ang kasaysayan daw kuno wala daw ang tinud ng kasaysayan wala daw kuno sa mga encyclopedias. Asa dilapit ka sa inyong chismis? Asa man ang tinud kasaysayan? Nasa inyong chismis? Napastoy ka lang sulod sa unom ka bulan. Napastoy ka lang sulod sa tawag ining upat ka tuig nya pagka man kurian mo ng mga historians. O kung right yun mo, kung mo di tinuod, di nag-file mo complain. Nag-file mong complaint, inyo gi-contest ang tawag ining information nga gi-publish sa mga encyclopedias, pero wala man mo ka-contest. So, bot ipasabot, kutob lang sa baba ng inyong argumento. Kutob lang mo chismis, walay basis or baseless ang inyong argument. Nga, sama ko mo to.
sa inyong basis argument o dinhi sa tawag inyong mga libro nga naghatag og mga base. Ma-question pa nimo sila. Ma-question pa nimo sila. Di ba? Kuya, bugay na mga historias. Gawas nga tawag anang mo gamit o mga primary sources or mga primary evidences, mo gamit pa ng secondary sources, di lang kaila ka. Nga tawag ini pangunahuna, ginatan-aw pa nila ang ubang mga historians. And number 3, syempre, kuya na mag-analisar. And kung mingon ka nga mali na sila, din ihatag nimo ang tawagin ng argumento nga mali sila. Nga naman kay pagbusulot na ang mga historian, ang nakasalay din na ilahang kredibilidad. And remember ka na mga historian na nasa credibility to write an information of the past events or from the past events. Kamo wala man pro lamuya pro lang yun nagulat jugo nga mag-provide siyang ebidensya nga tama ang iyang interpretation sa St. Matthew chapter 16 verse 18, nahuman na lang iyang video. Bisag potos na lang buwad. Wag yun nahatag nga tawag ang argumento nga tama o ebidensya nga tama. So therefore, opinion lang ang iyahang gihatag. And opinion man go dili man gud mo na ma-verify. Siyempre, mga bangka ng tawag ining mga encyclopedias information na nga verified. Kung verified, buti pasabot facts and truth. Mo na punto. And correction, I am not a member of the Catholic Faith Defender. Na ako sa Delay Catholic Apologist. Same defenders of faith, pero lahi-lahi mga organization. Okay? Muna di pampamutbot, ha? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.